me again. So for today's video guys kay mag-unboxing ta kay since naabot ang ato ang parcel gikan sa Shopee. So nara. Ang sulod ni guys kay mga crop top lang ni siya tanan 10 items, and then sa 10 ka crop top ang ako ang nabayad guys is 414, dala na siya sa shipping fee. So dagan kay kog crop top kay since nahilig kog crop top kay nahilig ko na ko magsuot og mga baggy pants. So mo nang dagan kay kog crop top ipang order. So halos-halos ipamalit na ko last time, halos crop tops, wala na yung mga shirts, wala yung mga t-shirt. So karon kay since excited ko mag-unboxing ta, dan gisian. So 10 items na siya atong ipon kung nakaabot pagid siya og 10 items. So ispad kayo ko, walay arty-arty, so wala po ko lipstick this time. So natulog manggog ko niya, naabot ang Shopee pa namukaw. So unboxing ta. Wow, kaga mga wow, uy, dabi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 lagi ni kabuok. 11. So, mo ni ang ika-isa. Cute oh. Maning isa oh, cute. Ana siya na. So gagmay gud siya kay mga crop top man ni guys. Ka-cute ani oy. Cute. Sa 11. Gawa ning isa oy, no sa man. So kani kay ana ang design. Ana yung design ani oh. Ana. Ihigot mo ni sa likod, ihigot. Ana. Cute po siya, cute. So baro ni. Hubo ra lagi yang higo. Ana ra ni, igo ra niya. Higo lang makaabot. Hubo da yung higot. Ang cute, uy. Napadyo higot. Ana higot dere. Mga nitgit siya plansya ay kay mga hugaw. Duha ka items man dain ni. Green. Oh, naabad naaman ni green. Ngawang ko nag-order og green. Naman ani. Duha mo ni sila, duha ana. Maglagak lagi ni ay. Kita-kita po lagi itong tutoy ani. Then naara ay cute yung mga inani oh. Naara oh, cute. Natay nga ni nga craft top, cute siya, cute. Cute siya, cute. Pareha-pareha raman silang tela tanan. And then naa ka-cute ani kagam. Ka-cute ani. Natay ingana oh. Ingani oh, ingani. Yan ay higot. Ka-cute oy. And then naapod tay ingani ay kani cute oh. Mura siya t-shirt kani. And then muna yung design sa likod. Muna yung design sa likod. Pero cute siya, cute. Semi-shirt na siya, ana. Cute siya, cute. Mura na siya t-shirt. Kani po, mura na po ni siya t-shirt. Mura na po siya dili crop top. O, nindot naman po siya, ana na siya, o. Mura na siya t-shirt. Mura na siya t-shirt. Pag na siya crop top, nice siya. Then, napod tay, isa ka, army green. Ana, o, army green. Dagan kita crop top ba? And then, kani siya, mura po siya t-shirt na. And then, napod tay, isa ka, army green. Ana, o, army green. Dagan kita crop top ba? And then, kani siya, mura po siya t-shirt na. Ana, o, army green. And then, napod tay, isa ka, army green. Ana, o, army green. Dagan kita crop top ba?
Muna siya dili. Muna siya t-shirt. Magdili siya crop top. Pero sini t-shirt. Okay ra po. Napisan ay maron. Dagan lagi na maron. Wala mo ko nag-order ani. Do. And then na maroon. And then na ako isa. Apoy, ingani. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 items. So, kadagan ako crop top ron oy. Ara, na ako'y crop top mo on crop top. And then kanit 10 items dagan na kay ko crop top. So, dili lang taman guys. So, bye-bye. Love you all. Kay magka-busy po ko sugod-sugod na ako ang mga ipang-order. Ka-excited ko. Bye-bye.